Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nanata sa ikakahaag pito nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan, gipahinomduman ta sa kaimportante sa pamilya. Mauna nga niingon Diyos Kristo wa gyoy divorce. Atong iampo ang atong mga pamilya, labi na tong naay mga problema karon nga magsunod gyud sa kabubuton sa Ginoo ug sa pamaagi sa Ginoo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, iampo nato nga ang ila untang kinabuhi, labi ng ilang pamilya, mahimog yung lig-on, malipayon o malambuon. Karon sad kining maong misa ato ning gihimo isip minor novena mass para sa atong segunda patron, ikaupatron nga adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha, pasaylua ang among mga kalapasan o ampingi kami diha sa imong kalinaw o dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga maginusara ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giomol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam o gidala niya sila ngadto sa tao aron iya nganlan sila. Bisag unsa ang ngalan sa tao sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hikaplagan nga kauban o katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, og samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok, o gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay, o gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. Og miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog, og unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan, og motipon sa iyang asawa, og mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulip
Ania, ingno niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw manaaunta sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Ang nakita nato mao nga si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga mao'y nagbuhat o nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Jesus pinaagi sa iyang pagantos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Og dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila,
unsa may gisugo ni Moises kaninyo. Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan, sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug ang babae. Tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug makighiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Sa didto na sila sa balay nangutana ang mga tinun-an kang Hesus mahitungod niining butanga. Mingon siya kanila, ang bana nga mobulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babae nakapanapaw batok sa una niyang asawa, ug ang babae nga mobulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki nanapaw usab. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya, apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Jesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, paariya kanako ang mga bata. Ayaw sila didi kay ang gingharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, bendisyonan unta kita sa Ginoo. Sa isumpay, nganong nangandoy man ang tao nga bendisyonan matag adlaw. Nganong mo day kausalang bendisyonan sa Ginoo? Sa may mahitabo, di lang di ay matag adlaw, matag tuig lang. Okay ra dili. Matag simana lang. Parehaning mga bata din ato bendisyonan inig misa. Pwede dili. Pwede god, pero may gitong matag adlaw. Ngano man, mawa ganining bendisyon sa Ginoo, muso dayon ang demonyo. Ang bendisyon bas Ginoo, basta bawa ang demonyo mo'y mupuli. Nya og mosuod na kay ng demonyo, iyang gubon ang gihimos Ginoo. Nilingay mong tupad. Ingnawa na maguba imong naong. Naguba ganing imong naong sa ato pagisudla na ka sa demonyo. Nangausab na ba ang gihimos Ginoo? Nya ingna diha, ingna kanang imo dihang reproductive organ, wa pa na mga guba, wa pa na nimo imni og pills, wa na nimo gipamutol dihang angayng putlon. Ana. Lain pag yung gubon si yawa, basta masudlag yawa, ang relationship. Lain na sang lingi sa imong tupad na kumusta imong mga relasyon ron, wa mga guba. Relationships ba? Oy, nangaguba na. Either relationship among nations, among
groups, among families, among churches. Gipangguba siyawa. Nganong mawa man ang bendisyon sa Ginoo, tungod kay kita mismo dili na mosubay og mudawat sa pamaagis Ginoo. Ang iya bang gitawag og divine plans, divine will. Ato na ginang supakon, mao na. Muna diri sa atong ebanghelyo, pag-ingon gyud sa mga Parisiyo nga pwede ba makig-divorce ang bana sa asawa? Ingon si Jesus, unsa may gitudlo ni Moises? Kay si Moises man maoy balaod, nagdaas balaod sa Ginoo, katong 10 Commandments o guban pang balaod. Ingon siya, nitugot si Moises. Ingon dayon si Kristo, nganong nitugot man si Moises? Kay gahi mog ulo. Unsa man ang gahig ulo? Kananganlan nyo yung anak ba gahig o? Unsa man na? Masinupakon. Sige, lingyay mong tupad. Sige, jog lingi. Haron di na mo gahi inyong liog. Apil lang inyong ulo. Sige, jog lingi. Ingna, dili ka masinupakon sa Ginoo. Mao na resulta. Inigsupak na to sa Ginoo. Mawa ang iyang bendisyon. Kay kanang atong pagsupak, gitawag nagsala. Nya kanang sala muputol na og relasyon nato sa Ginoo. Mo nay unang himuon sa sala, maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Nya daghan na gani kay tagsa, mahurot gyud kaputol ang tanang relasyon. Emosyonal, mental, spiritual, moral, physical, mga putol ginatanan. Basta magsigitag pakasa. Nya unsaon man aron dili na maputol, aron masumpay balik. Unsaon man? Biyai ang sala. Dangop sa Ginoo, salig sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang tao nga gihimos Ginoo way gitawag og suitable partner. Nagpangita siyag iyang kalipay sa kinabuhi. Kinsa may ni-provide niyag kalipay? Siya o ang Ginoo? Kusga? Kana. Nindot kayo no? Ang Ginoo di ay magsigi gina siyag hatag nato sa makalipay nato. Pero dili na tamo agad niya maghimuhimo na tagatong kaugalingong kalipay, kasagaran sa atong gitawag og kalipay nga atong pinili, dili kalipay ang mahatag, kasakit. Lagi. Samaan ang kwarta, makalipay man ginastaw, pilaron kabuok ang nasakitan tungod anang kwarta. Tungod anang pagsigig inilugay og kwarta. Kanang honor ba? Kanang dungog. Ganahan kay taana, malipay kay taana, perti ganing tuo na to, perting eskwela, gusto yun matapnat sir, perting pagwapa, aron himuon yung Miss Universe, or unsa diha, perting panindot slawas, aron daigon yun, i-honor yun, pero tungod anang honor, daghan kay nagpinatyanay karon tungod anang honor. Ato man na, ato. Kanang gahom ba? Power, authority, perting daghana sa dana karong ganahan kay anak kinsa bagoy di ganahag authority god. Ako ganahan kog authority, kamo ganahan sad mo. Bisan na lag presidentes organisasyon, ganahan kay tana. Bisan na lag presidentes kapilya, ganahan kay tana. Labaw na gyud mahimo kang presidente sa Parish Pastoral Council. Ano? Nya mahimo dayon kang chapter leader. Dindota Mahimo dayon ka nga district head, coordinator, ano na ba? Mahimo dayon kang archdiocesan head of this particular group. Archdiocesan naman, ang atong i-proclaim, national head of particular organization. National level, pagkadunguga. Pero tungod anang gahom o authority, purti gyapong nangaguba karong relasyon. Hangtod ang gubat karon wa nay hunong-hunong. Because that is human. Karon unsa may design ni Kristo?
Ingon siya, kinahanglan ang asawa o ang bana di gyud magbuwag. Kana, giling nga imong tupad. Ingna, musunod ka ng maong design. Ingna, okay nimo? Okay na nimo? Di gyud magbuwag. Ana, no divorce. No divorce. O nga naman gihimo man is Ginoo, aron dili maputol ang atong relasyon niya. Kay siya'y ga-design sa marriage. Marriage is not designed by human beings. It is designed by God. From the beginning, matud pa ni Hesus, sa sinugdanan, gihimo sa Dios ang lalaki ug babay, aron ang laki mutipon siyang asawa, mamiya sa ilang pamilya ug mahimo silang usa. That is the design of God. Dili na wa na magsugod sa atong desisyon. Hangtod na lang hinoon na kita na'y magdesisyon nga magpuyo-puyo na lang, civilly married na lang, same-sex na lang. Ato na ng designs against God's design. Og mao na nay mohatag og kadautan sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa mga bata, mo nang gihisgutan sa diri sa atong ebanghelyo ang mga bata. Gibindisyonan sad sa Ginoo ang mga bata, pero kinsa may iyang gitagaag authority para pag-amping sa mga bata ang mga ginikanan. Kung wa na ang ginikanan, patay ng bataan na. Either mamatay physically, emotionally, morally, spiritually, psychologically. Ngila, tanawa imong tupad. Ing na kompleto pa kag ginikanan pagtubo nimo. Ing na kompleto ra kag mamagpapa. Nya mo ingon gani, oh, kompleto. Congratulations. Kanang gitawag rog dysfunctional parents or no parents, mga gitawag og abandoned children. Luoy kayo ini kadako. Nano'y pipilang aninindot sang kinabuhi, pero kasagaran yun, luoy kayo, magpangita og belongingness. Kay matod pa sa ato mga psychologists, mutuo lang sad ko ani, kay gidesign man ginas Ginoo, ang bata gikan sa 0 hangtod sa 6 years old, nagkinahanglan gyud kanang gitawag og intimacy with father and mother. Intimacy, ha? With father and mother. Katubang naghimo niya ba? Kay doon naman gutay gitawag og genetic bond. Ang akong dugo man is akong mama ug papa. Mo na inigkataw na ko, magpangita gyud ko ana. Nya kung absent na sila, gikan sa 0 hangtod sa 6 years old kuno, pangitao na hangtod lifetime sa usa ka bata or usa ka tawo, and nobody can satisfy that longing. It is irreplaceable. Mao na ang atong simbahan, di gyud mosugot anang premarital sex. Hastang Ginoo kay sala man na siya. Unsa may epekto sa premarital sex? Daghan kaayo ang nahitabo nga mga anak way amahan. Kay pagkabuntis gibiyaan nya, unwanted sad ang child, giaksyonan sad abort sa papa ug sa sa inahan kay kaiyang kauwaw. Ang resulta, ang bata dunay psycho-emotional hurts or unsa tawag na brokenness. Magpangita. Unsa may pangitaos bata? Una, pleasure, to satisfy the vacuum inside. Pleasure. Nya ang pleasure kinahanglan magkwarta. Mangita sa siya kwarta, munang kusog kay atong graft and corruption, kusog kay atong mga kinabitay, prostitution, sinuyupay, siyabo, mga drugas, nga naman nagpangita og satisfaction ng mga tawhana. Okay. Lingi ay mong tupad katapusang lingi. Ing na satisfied ra ka sa imong life. Ing na kono. Ing na satisfied ra ka sa imong life.
Wa manglingi ang mga dissatisfied ay. Klaro kayo. In kapadil, lisod sa kay naay ang sugo ni Kristo nga di mag-divorce, dili magbuwag, unya gikulata na ka, purting paita. Labi nakabana ka o katong nagpangitag pleasure. Nya tanaw niya luod na kay kagnaw or nakaasawa kag nagpangita og pleasure. Nya tanaw niya nimo di jud ka satisfy. Sige nagpanglaki, sige panglaki nya kana sige pamabay. Nya ikaw matorture ka. Yes, matorture ka. Yes. Unsa may sugo ni Kristo, take up your cross and follow me. Kinsa may muhatag natog healing, kinsa may muhatag nato og satisfaction and joy, it is Jesus Himself. Kanang imong tupad, dili na makasatisfy. Kaning nagwali diri, dili makasatisfy. Kamo bisag ang tanan ng pangkwarta ninyo, ihog ninyo sa kolekta, di na makasatisfy nako. Kay ang slot gyud unta nga mahurot, maura ginay makasatisfy nako. Pero bisag mahurot paning slot o kahalin, basta ako wa ko'y Ginoo sa akong kasing-kasing, di gyapon na makasatisfy nako. Ang mag-antos maura gyud masatisfied kay kuyugan kas Ginoo. Mao na ang atong mga martyrs satisfied kay sa ilang kinabuhi, kay kuyog nilang Ginoo sa ilang pag-antos o kasakit. Ang atong mga santo samang San Vicente Ferrer sama sa mahal nga Birhen Maria, puno sa pag-antos ang iyang kinabuhi, pero perfect ang iyang happiness, hastang iyang holiness, kay kuyog niya ang Ginoo. Your will be done. Your will be done. Mao nay prinsipyos mahal nga Birhen. Mao nang ato gina siyang gimahal. Ang iya sang santos nga rosaryo kining upat ka misteryohan karon nagpahinomdom nato nga dili lang kalipay na asay misteryo ang kasakit. O ang misteryo sa kasakit nga tungod sa kasakit do na dayoy mugawas nga misteryo sa himaya. Kalipay nga way katapusan. Lisod kayo wa kay misteryos kasakit, moambak lang kas misteryos himaya. Lisod kayo ang Easter Sunday nga mahimong tinuod kun wa moagi si Hesus sa Good Friday. Ug mao na ang dalan sa tinuod nga kinabuhi. Kung naa kay pag-antos imong pamilya, antusa na kay padung nakas misteryos himaya. Ana. Nya kung naa kay kalipay sa imong kinabuhi ron, uyab pa mo, bag-o pa mong kasal, lipay man kay kaana, pangandam kay dunay gasunod nga misteryos kasakit niya na. Pangandam ba? Ay pagsalig anang lipay-lipay kanang inyong halog-halog diha, kanang inyong layog-layog, apil na ng mga kuot-kuot. Lipay kay na, pero pangandam, dunay gasunod ana. Unsa may buhaton? Kinahanglan ang matag lakang nato, matag adlaw, nahasubay gyud sa kinabuhi ni Kristo. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, ang nakita nato mao si Kristo nga natawo, ug sa makadiyot ato siyang nakita, nag-antos siya og nagpakamatay. Pasabot, ang Ginoo nga dili makita, nakita nato nga nag-antos og nagpakamatay, to tell us nga kining langit dili ni nato masudlan basta di ta moagi dinhis kalibutan sa kasakit o kamatayon. Mo nang musunod ta niya, kadiyot ra man na. Mao sa na ang marriage. Ang marriage sugdi gyud sa Dios non nga pagsugod, dili yawanon nga pagsugod. Kay matod pas panultihon sa mga philosophers, a travel of million miles starts from the very right step. Sabot mo ana? Mura magwa mo kasabot. Akong binisayon, otro ba sa kong wa kay kasabot. Ang panaw nalayo kayo millions ka kilometro or miles, magsugod yun na sa unang insaktong pagtikang. Unang insaktong pagtikang. Pananglitan ron ang akong panaw, padung kong adtos Medellin.
norte. Pero ang una na kong tikang padung sa Oslo, maabot ba kong Medellin? Kay iniguna na kong tikang padung man sa south, ang sunod tikang ana padung gina south. Pero ang una na kong tikang padung sa norte, kana posible yung moabot ko sa norte. Kung ang atong tumong, ang atong panaw padung sa langit, sa dili pa ka magminyo, siguro agyod nga kanang imong pagsod sa kaminyoon, ang una ginimong desisyon, mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga Diyos nun. O kung sa may Diyos nung kinabuhi, sa dili pa magminyo, na aginang virginity and purity. Dili unta ka itukmod sa pagminyo tungod kay buntis na ka, tungod kay nag-premarital sex na mo, kay wrong step na siya, sinful step na siya, sinful step. Siguro agyod nga wa mo mag-premarital sex, ing na i-reserve tani inigminyo nga naman aron inigsud natos kaminyoon right step. Di ba? Ingkaw niya kami, Father, na wrong step naman tong amo. Karong adlawa, himuan na ang right step. Pwede man sa kagmubalik. O nakatravel, nakaglayo-layo padong sa south. Uy, tuwara man itong norte. Detour. Nyaon saon man, desisyon, dili na ko makigbuwag aning akong bana, aning akong asawa. Bisan pagmamatay ko aning among pamilya, sa kamot aning maong tao, di na ko makigbulag, kay mauna na ang right decision. Tamparos pa more. Di na jud ko makigbuwag nimo, mahalod ti ka. Nga moingon sa tong bana, din agyog ko mangitaglain, kay wrong step gini padong sa langit. Igo na tong akong pakasala, sugod karon kini nagyoy akong gakson, bisan pagwa na jud ko ganahi. Antuson ko ni Lord, hangtod ko moabot diya sa imong gingharian. Sige, gakos pa more. Wa na'y kabit-kabit, wa na'y away-away. Detour. Change your heart. Di ba? Mo na'y gitawag og conversion of sinful hearts. Kadtong na-convert, manindog ta. Atong himuon ang pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, o nagbukbo kanatong iyang mga anak, sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, may pahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan, sa labing maayong tambal sa kalaglagan, nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikaupat nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo,
tungod sa dako uyamot nga pagpahiuyon mo sa kabubuton sa Dios. Ang Ginoo anaa kanimo tungod sa hingpit mong pagkahiusa sa anak sa Dios, tungod sa malipayon mong pagpakigsandurot sa imong anak nga si Jesus, kay ikaw man gayud ang matuod niyang inahan. Ang Ginoo anaa kanimo kay sama ka sa iyang hinigugmang nga alagad, sama ka sa iyang labing pinalangga nga esposa, ug sama siya sa anak nga labing matinahuron ug masinugtanon sa iyang inahan nga mahigugmaon uyamot. Ug kay anaaman sa kamot mo o halangdon nga rayna ang mga kagakuman sa Dios nga labing gamhanan sa nga tanan, tabangi kami nga ang imong dalaygon uyamot nga anak muanhi og magpuyo dinhi kanamo aron pagpaanyag sa among kalag ug pagbag-o sa among mga kagawian. Himua kaming takos nga puloy-anan sa anak mo tungod sa among mahigugmaon ug matuohong pagkalawat sa iyang lawas ug dugo. Amen. Sa hilom ato karong pangayuon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Berhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay puas mugiya kanato, sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga nahikalimtan o gisalikway sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom, hiniusa diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras ug kinaiya, ug ang tanang maayo ug matuod mapalambo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, nga nagmingaw ug giabusuhan, ug na nag-antos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo.
Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanang matuuhong nangamatay, makadayon na sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan pamatia ang among mga pagampo. Tanan, O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, hitugot among ipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosario, sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magaday kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa nobinaryo sa Bulahang Maria kanunayng Birhen ang Santo Rosario, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Hindi ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang mga nabiktima sa mga gubat ug kalamidad. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mga ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, hang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang bendisyon sa Ginoo. Pero mahitabo ra ni kung kanunay gitang magsunod sa iyang mga sugo, dili magsupak-supak pinaagis pagpakasala. So salamat sa mialagad nato nining atong ikaupat nga minor novena mass para ni Santo Rosario, Berhin sa Santo Rosario. Ang tanan nga mialagad karon labi na gyud ang atong pilgrims, Cofradia de San Vicente Ferrer ug ang mga Legion of Mary, ang atong choir, ang San Vicente Choir, atong salmista Sister Norila Celerinos, ang atong lector sila Sister Catalina Kapangpangan, Sister Roth Alibio o si Sister Lindy Kabahog. Ug ang ato sad nga tanan nga mi-offer karon pinangaluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Rene o Sister Tessie Montecalvo and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Karon atong tawgon ang atong mga children para sa special blessing. Pangarin mo sa tubangan, mga children, 10 years old paubos. Niya,
Padayon sa natong pasalamatan ang atong PIMAG, ang atong Eucharistic Lay Ministers, atong mga usherates, love offering assistants, atong parish personnel, ang atong mga IT, ang atong sacristans, ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Ikuan ha. Yan na inyo mga kamot, mga children. Yang ari, irog-irog mo rin jotay aron dili kay mo malayo. 10 years old, paubos. Napay 10 years old diha. Sige. Karon atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Manamom na kasalangit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinis sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. atong hatagag masipang pakpak ang ato mga children. Salamat kayo. Sige, uli na mo mga children, ari mo agis kilid. Ya, padayon sa pagbinuotan. Ato sang pasalamatan ang tanan nga namalit na tog slots para sa ato mga proyekto. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, niabot ng atong halin og 40,325 ka slots. Napay 19,675 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 256 ka 16 slot challenge. Ang atong CTU para ni sa atong karong kapistahan ni Mahal nga Birhen Maria, nakahimota sa atong youth night. Ato ding pakpakan ang atong mga PYCC. Salamat kayo. Malampuson kayo. Adunay mga almost pila to? 500 ka mga batanon na nagbuntagay dinis ato. Nya, nakapanghatag na sa tagbugas, partially, ngadtos mga 32 ka kapilya, gahapon tanang hatag, nya padayon patang manghatag, o para pod ni nato itukod og mga balay, karong sugod sa buwan sa Nobyembre. So ang atong halin sa CTU niabot nag 19,103 ka slots, napay 50,897 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100,
niabot na sa 101 ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan na sad ang atong mga namalit og slots. Praise the Lord. Ang ato sad nga kalihukan sa pista na nadihay tarpaulin, tanawa lang ninyo, unya ato sa ning flash dinhi sa atong YouTube o sa Facebook nga atong platforms panahon sa atong online mass, especially inigkanta sa offertory song o sa final song. Padayon sad mo support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Obod. Siguro alang nga ang kaning subscriber nga inyong gitan-aw, ang number of subscribers mga 204,000. Maka-income taana pinagi sa inyong pag-like, share o sa pag-subscribe. Magamit nato sa atong mga charitable expenses. Atong last August nakadawat tag 152,000 gikan sa YouTube. Ang sa Facebook di kay nato masubay, nakadawat ba katadto no? Ako sa ding i-announce, proudly announcing yo nga ang atong support sa AGCA 2024 kato mga katikista atong pitsa 30 Septembre. Naman to'y contest no, ni sayaw to sila dire. Sila maoy na champion. Yes. District 8, mga representatives. Salamat sa inyong special love offering. Niabot og almost 100,000. Yang atong gasto, more than 200,000. Ang atong premyo, 50,000. Pero dili man ang pagdaog, dili sad ang premyo, kung dili ang atong pag-contribute sa atong maong event. Makahuluganon kay ito, grabe ang sakripisyo sa atong mga choreographers, sa atong mga participants, o sa atong mga katikista. Salamat kaayo. Adunay announcement ang Divine Mercy nga magsugod man ang AACOM, Asian Apostolic Congress of Mercy karong October 14 hantod sa 19. Ika-19 dunay solemn procession, culminating event ni sa AACOM. Magsugod sa ang assembly time alas 3 sa kadlawon adto sa Fuente Osmeña. Nya 4:30 musugod ang prosesyon padung sa Basilica ug adto didto ang misa. Ang tanang mga katawhan gihangyo nga moapil niini. Nya katong makalugar adto mo coordinate sa inyong parishes, inyong parokya, ang ato dinhi diha sa atong opisina aron ma-arrange ang atong pag-travel ngadto. Na natay mga assigned persons ana nga mo take charge sa pag-travel nato karong 19. Hinaot sa inyong pag-suporta niini. Nya doon na sa panawagan ang atong Paris Archdiocesan Caritas. Ako lang i-flash kadiyot ang atong head sa Caritas na siya message si Father Alex Kula. My dear brothers and sisters, I humbly appeal for you to heed to our call for help in behalf of our Anoim, our poor brothers and sisters in our Cebuano community. The Anoim are God's favored one, and when we extend our hearts and hands to them, then we are becoming like God in His image. May I ask you then for your kindness and generosity in supporting the Cebu Caritas Inc. Cebu Archdiocesan Commission on Service Charity Dinner on Friday, November 8, 2024 at Waterfront, Lahug, Cebu City Hotel. Proceeds of the dinner will go to the sustainability of our programs and initiatives in disasters response, health, welfare, scholarship, livelihood, and justice and peace. Proceeds too will also be seed money to the Caritas centers to be established in the two new dioceses birthed from the impending Sogbuswak. To know more about the charity dinner, please reach us through any of the numbers flashed on the screen. For our Lord can never be outdone in love, and it was He who loved us first. Ang Diyos mao'y mubanos sa inyong kaayo. Daghang salamat. Mao to si Father Alex Kula sa Caritas
na sila'y charity dinner karong November 8. Na mga tickets nga gihatag nato dinhi para atong ipamaligya para sa maong dinner. Ang presyo tag 15,000. Ay mong pangatawa kay dako kay ni grasya para sa atong kinabuhi o sa simbahan. Kamong na ay heart nga more than 15,000, tag 15 million inyong heart, palit mo ticket. Nyagwa mo lugar sa paganto, ibilin lang sa opisina kay naidaghang mo adto nga dili kapalit og 15,000 nga ticket. Nya dako mo og merit ana, doble-doble. So mo na atong kuan ha, adto lang mo sa opisina. Nya akong gihangyo nga ato gining suportahan kay ato ning pamaagi sa pag-counter act aning evil attitude sa kalibutan nga nagsigi og destroy sa katawhan. Let us build relationships, build our charitable activities. Manindog na ta para sa atong final blessing. Ato na sang isinggit ang atong motto. Kusgo nato, ready, go. Atong pagpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria, o ang atong patron San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.